Nakatry na ba ka nang gikumpara ka? To the point ba nga makaingon na lang ka nga nganong kinahanglan pa mang ikumpara? Sagad ning ginahimo sa mga ginikanan, ginakumpara nila ang ilang mga anak sa uban. Ug nga walay mahimo ang anak kun dili ang ma-pressure. Dili ilalim, di ba? Kung nakatry man ka nga gikumpara ka sa uban, ako na mismo musulti nimo nga wala kay mahimo aron nga pugngan sila, aron nga dili ka ikumpara sa uban. Pusugot man ka og sa dili nimo mapugngan ang nagkalain-laing opinion sa tawo mahitungod sa imong kinabuhi. Ang imo lang mapugngan og makontrolar ang imong reaksyon. Ang imong reaksyon sa mga negatibong opinion nga nakapalibot nimo. Ano na hinumdumi nga it's just their opinion. Ikaw paghihapon ang nakahibalo sa imong kaugalingon. Sa imong mga tinguha o mga plano sa kinabuhi maong ayaw paapekto sa ilaha. Pasagdi silang kanunay manghilabot sa imong kinabuhi. Ayaw na pagbalo sa ilaha.